Cebu South Bus Terminal gihimo nga bagsakan center sa mga produkto sa kalungsuran sa Sugbo. Samtang gipakatapos sab sa kalungsuran ang tindahan sa Kapitolyo aron maabot sa katawhan ang ilang panginahanglanon. Anang report. Aron makaabot sa katawhan sa kalungsuran ang ilang panginahanglan, gipasugdahan sa provincial government ang tindahan sa Kapitolyo. Ang mga basic needs sama sa bugas ug ubang produkto gipamaligya sa ubos kaayo nga presyo. Gani ang bugas tag 22 pesos lang ang kilo aron makapalit usab ang mga tao. Mayo gi-observe gyud ang social distancing. Importante gyud na kayo. Okay. So, Argao. Samtang ang mga produkto sa mga mag-uuma gikan sa kalungsuran sa lalawigan ilaho sa South Bus Terminal inay ngadto sa Carbon ug sa Pasil. Dinhi na mosugat kadtong mga negosyante nga wholesale ang kumprahon. Tinguha sa gobernador nga dili na makatunob sa Carbon ug sa Pasil ang mga motumod sa produkto gikan sa probinsya. Muna ang sitwasyon sa Cebu South Bus Terminal nga nahimutang diri sa Dakbayan sa Sugbo. Tungod kay walay biyahe ang mga sakinan, gihimo ni siyang bagsakan center sa Kapitolyo. Ang tanang mga produkto gikan sa kalungsuran sa probinsya sa Sugbo diri itumod sa mga negosyante ug diri sab siya kuhaon sa mga merkado sama sa Carbon. Kini gitumong aron masiguro nga di na mokatap ang coronavirus disease. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.